Tuguti nga karon akong i-share sa inyo ang akong mga eksperyensya may tungod sa pag-uban sa panahon sa Gagmayng Kristohanong Katilingban kung Basic Ecclesial Community o mas nailhan na nga gitawag na to BEC diha sa parokya. So tugti nga magsugod ko sa kasagaran nga mapangutana sa ako isip BEC coordinator sa parokya. May mangutana sa ako nga kumusta man ang inyong BEC sa parokya? Ang tinuod lisod gani sa tubagon tungod kay wa ko kasabot og unsay naa sa iyang hunahuna. Ang kasagaran ako itubag naaman. Nga naman kay dili kayo nako tataw kung unsay naa sa ilang hunahuna sa mga mangutana sa ako kung ang parokya ba o ang BEC good mismo. Sige, anhita dinhi ang atong leksyon. Sa tinuod, ang gitawag og BEC kung GKK dili na siya ang parokya. Unsa raman day na siya, usa siya katipik sa parokya. Pundok na siya sa mga tao nga naa sa usa ka lugar nga dunay sama nga pagtuo. So most probably Katoliko gyud ni nga nagpuyo sa usa ka lugar. Moingon tag lugar pwede nga sitio, purok, mahimong usa ka baryo nga gamay o baka lugar nga dunay managsilingan nga dugol sila. So basically nga atong mahunahunag BEC silingan, managsilingan. So dili nimo makonsider ang parokya nga mao na siya BEC. Ang parokya usa ka gitawag man na siya niadtong 2016 og Communion of Communities, kausahan sa mga katilingban. So kanang BEC katilingban ug magkausa na pod ang daghang mga katilingban mahimo na din siyang kabahin sa usa ka parokya. Mo na ko constitute na sa parokya. That is the idea. Pero when we talk about BEC, silingan, dugol, mahimo nga sitio, purok, barangay. Okay? Now, nganong importante man ang masabtan na nato nga silingan na sila? Ang atong module nga gidevelop sa Office of the Laity and Family, ubos na siya sa Federation of Asian Bishops Conference on FEBC. Naa siya gidevelop nga module nga gitawag og ASIPATEX or Asian Integral Pastoral Approach, no? So usa sa gitakol dito ang mga gitawag og marks of BEC. Ang una nga marka dito managsilingan. That is why atong hunahunahon nga ang BEC dili ni siya parokya pa. Kung dili parte lang ni siya sa usa ka dako nga bahin sa parokya. Hinaut ko nga may nasabtan ka nga gamay.